Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. In Zamboanga City, STL Presidential Broadcasting Service 106.7 Marino News FM. Sisid na. Marino News FM. Sisid na. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Kung nais mo sumisid, halika na. Pag-uugutan sa ilalim, sisid na. Kasama ang balita at musika, mag-e-enjoy ka, halina't makinig ka. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Venea, sigiya, sambulia kita todo. Move el cadera, todo uwi ang Marino. Alto mano bajo, joven pati viejo. Junto kita todo, antes suena cada radyo. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid balita, sisid sa musika Marino News FM. Sisid na. Sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Sisid Marino, sisid Marino, Marino News FM. Marino, Marino, Marino News FM. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and Staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala o problema o sa kanilang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7 Sisid na. Ay! Ano to? Hoy! Happy Monday! Happy Monday ka na itong kanan. Ano po ito? Wow! Disyembre 23, 2024. Murag, palimaw, pinakalaw, pinausakan lang na lang. Pasko na! Siyempre, good morning, buenos dias, assalamualaikum kanyo katan. Maadjong buntag, maupay na aga. Once again, Merry Christmas, Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow, o diba? One day na lang, one day. One day, Pasko na. Diba? Wow, Pasko na, John. Siyempre, good morning to all the teaching and non-teaching personnel of GSMST. Wow, happy morning lang. So, live ko ron sa akong Lando Bisaya and Lando Marco. Hello, si MJO Odolo. Wow, good morning. O si Cheng Francisco, o si Muhammad Estino. Shout out, sir. Good morning. O si Derek Weck. Si Renyo, hello, good morning. Hello, good morning atong mga soke. Nakapamao na, Jod. Diba? Nakamahal na tabog simba. Diba? Wow, kompleto, Jod, ang 9 days. Wow, grabe. Na-feel na, Jod, ang Pasko. Diba? Na-feel na, Jod, diba? Na-feel, Jod, na ko ang Pasko. Pero ang pinaskuhan, wala pa, Jod. Diba? Hoy,
Pero, di na pwede ano siya, di ba? Dito naman ano siya, bala ka siya, ayaw ka, wala tayong mga pinaskuhan na, ayaw mo pangayo, di ba, ayaw pangayo, dito ko mangayo, ayaw pangayo pinaskuhan kayo, dito na yung nga kuha kay, ang imong ipangayuan gani kay mangayo, gani po, wala po, nagkalisod gani po, mangayo pa ka, di ba, ngisi-ngisi lang na, sabi gani ko, wala na ikwarta, di ba, nito gani po, di ba, kung sa kalawa di ka syempre may buntag Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas o Mindanao. Di ba? Wow! Yan mo. Di ba? Nakadungo sa tong Sibya. Wow! Biyasa. Sige lang. Di lang to ko magsaba kay baka kuan baka na matuo ba nasa ka na magsaba o sa ko baka na dito magkuan pantay-pantay na siya di na ito ko magsaba. Surprise. Ay, dapat talaga ako. Diba? Siyempre, good morning to mga soking mga drivers. Mga taxi ko rin ligabal. Habal, ingat lang ko ko. Atong mga soki diya sa mga karinderya, mga fast food. Happy morning atong mga basurero. Wow. Atong mga basurero, mga tubero, mga tonggaero. Hello, good morning. Wow. Siyempre ka ato mga tigsilig dyan sa itong mga dalan, tigkuag basura, tigano sa mga, wow, anang ayaw, makaton, ayaw lagi patakaglabay anang mga basura lagi, kaya naginoo ko, habuang ito kubayot, diba, kapag bahala may ulan, labi nagapon, wow, climate change, init, nikalit ng dyan og ulan, diba, hello sir, pa-shoutout Sir Orlando Bolodo family and Candido family from Martin Bolodo. Wow, salamat ang-asaman mo. And ingon si Elizabeth Erat Alfonso. Good morning sa advance Merry Christmas. Asa ng akong Pasko. Thanks. Naalang sa imong bulsa ang imong pinaskuan. Diba? Wow! Mga tennis family sa NFA Tennis Club and DPWH Tennis Club. Wow, good morning! Siyempre, good morning! Diya sa Lonsoran Lawn Tennis Club. Happy mo na yung nadyo ko rin ko. Manang ito magaling ginawa ko mabuang ko mayot. Diba na sa kinabuhi, no? Ayaw, kung wala ka ning hikay, kung biko lang, okay lang na. Dili kay magpakita dito sa Pasko dagko kay daghikay mangutang na dayta dawa tay kwarta pagka Ginoo ayaw pugsa ko gayon. Okay, dili wala mag-ingon nga ang Ginoo nga mga nasa importante is naalay mga kuan ng pamilya sa Rosalo ana sa kinabuhi. Di ba? Ayaw po pamasko kung ayaw pamasko sa laing balay kung wala kag invite kaya makaulaw. Si Faustino Castelo. Regards sa ingin si Eugene. Ay di na ko kaya nagminyo na siya. Bulag na mi. Dobo. Wow, good morning si Ning Pinagal. Happy morning, shout out ingon si Yeng Pastor Castelo. Wow, good morning, shout out sir. Paki-shout out sa ako ang Good Shepherd Training and Assessment Center Incorporated Family. Regards Nimo. Ingon si Ning Pinagal. Wow. Salamat ina nga magtukan mag-like, mag-heart sa among page ang 106 Mesa Marino News FM. Wow. Check among i-replay among live. Siyempre, ang among YouTube channel ang Marino News FM type lang o Zeno Radio o siyempre ang among text line para mag-rate ninyo ang inyong mga minahal sa kinabuhi o ang 0975-073-036. Wow! Og siyempre, good morning atong mga sokila. Umanagsimba sa Misa de Gallo. Umanagsimba. Gunner dayon sa imnanan. Gunner dayon sa imnanan. Ang tawagan na Maka Juice.
kagapo direk. Pagpasko daw. Oh. Dagkana jud ko nang dagkana jud kay kung na-feel karon Sir Lando. Oh. Napolo kay stress. Oh, 20 ka pressure. Oh, 40 ka kapoy. Oo, kay nga kada kapoy, nga naman. Kaya wala pa masulod ang Circular 164188. Very much! Aray! Napakan akong wait. Bagay sa mga chismosa pa. Pahit ni chismosa tao eh. Ginungabuan ko bayot. Oh. You hurt me a lot. Ow. Panay ko na among Pasko kay hulot na among kwarta! Good morning, sir. Kuya Juan. Og si Michael Dohilag pa shoutout, sir. Og si Paul Pipanco. Og si Cynthia Abordo. Hello, good morning. Murag mingaw na lagi diri. Ayaw ko! Mayong Pasko diha ninyo. Hello, good morning. Good morning, Mr. Roderick Deteo. Good morning, sir. Ang among OIC College President. Siyempre, ang among Vice President for Student Affairs and Services. Good morning, sir. Oh, siyempre, good morning, Dr. Lara. Good morning, atong Vice President for Student Affairs. Siyempre, Sir George Raga. Good morning. Ma'am Manit Apit. Good morning. Happy morning ang din sa College of Maritime Education. Captain Edmond Lorente. Good morning. Ivan Jod Martinez. Wow. Hello, good morning. Mr. Regan Sitoy. Good morning. Good morning ang atong head sa Student Admission and Scholarship Office. O yung assistant, si Robany Cago. And siyempre, si Abs at Chula. Wow, good morning. Wow, ingon singyang pasilok ka silok. Kanta na, Sir Lan. Kanta na. Pagkantaon na ko niya. O, siyempre, good morning, Mami Telisito. Good morning sa Kawit. Tapi mga Sitoy's family. Si Andoy Shashin. Good morning. At Best Pilar Flores, si Olviar. Happy morning sa Dacon Village, Son Subdivision sa Ricodo. And Atamit Pyran family. Happy morning lang. Ingat na sa Ayala. Hello, good morning, Nanay Siding Rosalios. Si Yanyan Isabel. Happy morning. O, siyempre ni Miss Mari Biblia Franca. Good morning, Ma'am Peng. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. Wow, ano siya kinabuyo? Iyang asinsa si Wilson Benetes. Og salamat to kayo last Friday. Thank you very much sa nanaog, daog o katong remote nga sound. Wow, grabe, og washing machine, og ang refrigerator. Wow. Sa among bingo social diri sa GSMST. Oh, di ba? Oh, siyempre headed by our President po sa GSMST Union Incorporated po, Honorable LV Abisaylo. Good morning. And siyempre, ang mga officers po, salamat po kayo, di ba? Ingat na, Jud. Hello, si Gualantaya. Good morning, sir. Hello. Jai Dokyo. Si paring Kaloyloy. Happy morning. Good morning, pare. Oy, pare, nadawat yung mong lana. Mano daw asa dahil manglupa ni Sir Lana naman ni Oy. Siyempre, good morning diyan sa XYZ Food Hub. Diyan sa may Sambo sa Purok 2. Diyan, sumba nga. Wow, pangat. Kilawin. Happy morning lang dyan. Siyempre. Wow, good morning Uncle Edwin Pipanco and Auntie Annabel Pipanco. O diyan sa Sherwood sa happy morning lang dyan. O diba? Mamili sa Lapinya. Good morning, Sir Mayo, JM, and Jen Andalakan dyan sa La Milagrusa. Happy morning kanatong tanan, ingat-ingat lang, di ba? Siyempre, Mami Arjen Pacardo, good morning dyan sa Skybox Coffee. Happy morning kanato, di ba? Skybox Coffee po, na yung mga matcha kami Mercado dyan sa Upper Dulian. Yan si Mami Arjen Manoog sa Bras Batchoy. Happy morning, Auntie Chanday Bulprado, good morning. Siyempre, Richie GMP. Ang mga sigbi ni Papa Joms, happy morning. Siyempre, Merry Christmas na.
Merry Christmas na. Wala pa din madawat pinaskuhan. Gikan sa GNG Tailoring by Castro. Happy morning. And that's how ko. Sir Paul and Ma'am. Mr. Castro, good morning your kids. Happy morning. Kami po check on your family. Happy morning. Imong mistisa ng asawa. Siyempre, good morning. Yes, pare. Ingon si pare Carloy. Yes, pare. Utang sa lana. Paano na pare, mga 1.5 na lang siya. Ang sarap po, tol. Namagtana lang ko nga nadawat man nimo, di ba? Kahit daga ka nagtambal pare ha. Tambal sa pikpik, tambal sa pakpak, tambal sa wow, lami jo kayo ano sige na buo, di ba? Klaro ka. Klaro jo kayo. Wow, sir magundol ya sa General by Caso magundol sa Malin Papachino Viceno, si Densyo. Siyempre, si Antinolpa, Kuya Longer, Master Cutter, si Densyo, si Jake, happy morning. Good Malin, happy morning ka na. Oy, joke lang to, Sir Paul, magsasira na hanga. Ang pinaskuhan, di lagi pa mga ayo, di ba? Joke lang, nasa kinabuhi, joke lang to. Pwede lang ta magtagay, Sir Paul, Ma'am Christina, Mel, tagay ta karong Pasko kay i-mix na to nga tong gugma sa usag-usag. Hello, good morning. Ito sa Mampang, mga tulog, inumaling family, happy morning lang. Correct. Good morning, may muntag. Siyempre, good morning. Diba? Mga tanok nun, yes, Auntie Mercy Lombaring. Sir Tony, mabika na, happy morning kay Michael, happy morning ka na ito, ingat nila mo. Siyempre ito, mga sugyan sa Lamitan City and Isabela City. Labi na sa Barangay Baluno. Hello. Wow, si Nicole Achombre. Hello, good morning. Shout out, sir. Shout out sa inaanak mo pare, si Anika. Hello, inaanak, Anika. Anika, ni bali na kong balayang. Hadin mo tago na ko. Tinuring kitang kakaibigan, tol. Anika, wala na ko sa compound. Na ko lapit sa may barangay sa Kalina. Tago lang ko lapit sa may. Antay ka, tol. Hello, si Jaworski Stephen. Happy morning lang. May pas Jaworski. Tanaw pa na ako. Kini si Juan Bantaw. Kini po si Derek Wekel Shorenyon, di ba? Diba? May pa rin sila. Nantakuan ba? Mga marites kayo. Tatanaw lang, wala mag-comment. Sabi na si Mark Maramba, Pasko na lang. Karo pa dyan magkuano? Adyo magkuano siya si Mark Maramba. Aray. Hello, good morning. May muntag diya sa Barangay Balono. Wow, walang ulan, no? Daggan kayong napupo. Inaot pa dagan pa mo mapupo nga talong. Nga talong dahil sa PSP Gulayan, Kuya Ruel Molejón. Lamid yung kayo ang talong. Diba? Limboy at Nal Titing Paisal. Sabi akong baby love, si Earl Dominic Tarrosa. Happy morning ka na itong tanan. Ingat-ingat lang. Umatarusa family mo. Lamid yung kayo. Lamid yun na kayong talong. Manay daw, di ba? Gamito na siya. Gamito naman. Ginawa po. Depende sa talong. Depende na sa talong. Sa kadakon o sa kagamyon. Di ba, no? Depende sa pagloto. Kaya na talong. Katul-katul din ang talong. Maka-allergy mo yung talong. Hindi ko magkaon kay mga tulko tungkol sa allergy. Di ba? So, dito ko maler ka na talong nga gagmay, talong nga dagko, talong nga tamis, talong nga parat, talong nga nasa ko. Pero mas lamig yun ang talong. Kanang ilam sa pantalon. Joke lang. Hello, shout out.
Doc Sam Romero, happy morning. Shoutout nila. Di ba na siya, Napo din nag-text ako, hapit na yun ang Pasko, Sir Lando. Hapit na daw ang Pasko, unsay wala ninyo diya. Hapit na daw unsay wala ninyo diya. Asawa, kwarta, load, ubana. Murag, sa imo pangutana, murag, naako tanan, ana. What? Wala ko'y asawa, bana day, wala ko'y asawa. Okay ka lang to. Na ako'y kwarta, na po ko'y load. Wala siya, Very much. Wala lang ko'y uyab. Di ba? Ang tanong, kiwa kay uyab. Wala ko'y uyab. Kaya ano, wala ko ninyo masakpi. Hindi totoo yan. Siyempre, salamat kayo, Dennis Hardware. Dennis, ilang mga salamat ko kayo. Si Ma'am Winnie, si Ma'am Baby. Salamat kayo, Dennis Hardware, ha. Ako po ang nag-host sa ilang Christmas party gahapon. Wow. Salamat ko kayo, di ba? Mana nagpalit. Thank you. Nagpalit ko mga chikulit, di ba? Hatag sa mga inaanak, di ba? O siyempre, ang paborito nato, nga chocolate. What? Ilandon, chocolate, Ilandon. Very much. Check, di ba? Hello, shout out namin kay Maika. Ni Maika, di ba? O siyempre ni Mare Judith, di ba? Correct, mga anak ni Kumaring Judith. Di man na anak ni Sir Kaloyloy. Anak man ni Judith kay ang iyang asawa na may mga anak. Okay na ba? Nanila sa lustre, makita mi sa'yo. Siyempre, good morning, mayong buntag, may buntag. Chrissy, good morning. Labi na sa Prince Lechon Fast Food. Good morning. Merry Christmas. Ate Faith, si Henry, si Renren, si Eileen, si Fatima, si Marvin, o siyempre si Master Chopper. Ronel, happy morning. Hello, good morning. Si Don Aldrich Villanueva. Sir, pa-shoutout ko diri sa ato ang mga buutan nga kapulisan sa PS9. Wow. Hello, sir. Good morning. Wow, salamat po ka. Antay ka, tol. O salamat po sa RPO9. Di ba? Dito yes, sir. Sa ipil, dili, sa ipil. Joke lang na sa, siyempre sa itong mga Torres Police, nga mga gwapo. Si Wednesday. Wow, happy, Hoy, da sa PS9, ha? Hoy, da sa Camp Abindan. Happy morning sa Mercedes. Happy morning ka natin sanahan, di ba? Ay, ingon siya naman ko, Lord. At tumikaroon sa office ni Nong, di ba? Wala ko dire. Kanang murag kalagra ko nagyaw dire. Kalagra ko nagyaw. Inig-ari ninyo, kumpare Kaloyloy, mawala ko ha. Ma-invisible. Easy. 2 beses na yan! Okay. Wala. Akong ipalit ka chocolate. Isa lang kabokoy. Isa joke lang. Wala kanoon lang. Sa kaya handa ninyo sa mga Pasko, no? Sa kaya handa nila, no? Ako, wala, Jod. Kapot, magunahon na pa ko. Asa ko magkuhan-kuhan, oy, Og na imuhatag. Og mula to, og dipolog. Kung na imuhatag, pamasahin ako. Na imuhatag pamasahin pa daw sa dipolog. Na imuhatag og dipolog. Kung wala, magpuyo ko, oy. Puyo ko, kay wala na, Nalagay na dawat, pero nahurot po, Friday, hurot po lagi. Shout out, sir. Morning is Wednesday. Hello, sir. Pa-shout out po, sir, sa mo ang team.
Red Mavis and Papawis Club Sunday Hoppers. Wow. Punitin ang sedula! Si Don Alex Villanueva. Walay tagay da, Don. Easy. Oh, kanang mga ulit na diya. Wow, padoon na dyan ang mga silinda. Padoon na dyan ang Pasko. Oh, sama sa akong feelings ni mo. Nagpadoon na dyan. Yes, mato ko sa PS9 kay naday tagay dito ingon si Don. Bantay na dyan niya. Wow! Sigurado ba kayo? Oy, ayo, ato bida kay bayot. Wala, sir. Gara po ka, sir. May bayot ya. May bayot dito. Wala ko okay na, sir. Why problema? Gara po ni Sir Kaluloy. Mori yung diri nga. Ulan-ulan, may slide niya ka. Pwede inig aray ni mo, sir. Palitin mig sliced bread, pansit, og coke, kay goto ka. Ayaw na, sir. Kala, sir. Ngani ka, sir. Palitin og saging sa kasapi, ha? Kanang kuan. Kanang... Oh, basta mo na. Basta lami nga saging. Easy. Ayaw na ng imong saging, sir. Kay luya-luya na. Siyempre, good morning. Sir Kaluloy, bang buang tuwa na. Saling sa ito na silingan ba? Hindi naman silingan na din nagsaging. Very much! Hello, good morning. Yang Bento na kanukutan. Happy morning na yung mga anak niya. Happy lang. Si Aljon Francisco. Wow, happy morning. Ingat lang, Jod. Katawa, Sir Kaluloy pa yung ay mong saging luya na. May nga po si Kaluloy paliti. Di ba na? May nga kang tagumkum pumanayay. Ang buang. Tanan o. Mapita oy, manay daw. Happy na daw. Pasko lang dyan ha. Maningon nga, maningon to kaon dyan mo ha. Kaya manay kung ingon mga habang may panlasa pa to mga dila down. Adyaw dyan mo. Very much! Adyaw dyan mo si Palabig ka ng tigom-tigom. Oy na kaninig tigom ninyo, kanang itigom ninyo, mga wala mo, manay awayan sa inyong mga anak, kanang inyong itigom. Oh, damingon na daw, mayon din mga anak, maari, mayon yung anak pa. Sorry din sa Canada. Nadilikoy ka na ko'y negosyo na ko'y mo sa daw. Kinuha ko na mamatay ka. Hindi na kano daw sa soroy, oy. Tinuod na siya, di ba? Gamay, sige, ato ito wala itong kinabuhi, ato ito kabuluhan ang itong kinabuhi nga. Malay pinagka-importante kayo. Lakaw, laag, malay unya na ka mo lakaw, ka na itulo-tulo na ka wheelchair. Di ba na? Sige. Bantay lang jog ka. Bantay ka, tol. Correct. Ano to, di ba? Ay, mo. Manang magkampa habang ka no. Samtang mga... Lalaban tayo! Samtang makanganga pa na mong baba kaon, oy, mga laming pagkaon, oy. Kunya na ka mukha og lami, kanang host na lang ibutang sa imong kuan. Ay, ginawa ko mo ang kumayot na sa. Hello, Ernest Tabogara. Good morning, happy morning lang. Napo dire. Hoy, Sir Lando, ugma Pasko na jud Sir Lando. Mas feel na ko ang mga bayro noon kaysa December, Sir Lando. Very much! Mauna kay palautang manggod ta. Uy na nga. Hala na nga to la kumpan. What? Wag to. Sigurado ba kayo? Murag na ikuan na yun. Ay mga tago. Meron ka 10,000! Oo.
Pwede katunga lang. Hello, good morning. Yan si Connie Doblado. Happy morning. Good morning, Resto. Good to all. Amping Fermi and God bless you more and more. Nag-visit-visit na si Connie kay mga yung pinaskuhan ako. Kono, nasa ingim sa may pa na magawang. Ay, Ginoo, kadabuan man akong Pasko kay imong kong hataga. May pa na igsoon ron, igsoon mangliki na po dahil gara na po niya. Siyempre kayo nagtalonis ka ron. Sige, manganta. Analiga kang Ryan, Diyos gagawin. Magkatatato ka na. Kaya masilingan sa sanisig gusto. Happy morning. Kanta na itong team song ha. Akapela lang sa inyo ha. Kadi makunig ang kuha na. Akapela lang mo. What? Ate si kanta ko, di ba ang kinabuhi? Bring fun to your life. Correct na siya. Team song. Wow, gitik. Love you. Kung ang imong kinabuhi na puno sa problema ni ay tambag ko higala, siguradong makauyon ka sa adlaw nga tanan matagbuntag kanunaya paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Mga mister, mga misis, mga lulog, mga tulang, mga inday, mga udo, mga biyudog, mga biyuda, mga driver o konduktor, pasahero o tindera. Lingawon ko kamong tanang gitikon sa makadaghan. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Si Mister gisapot sa iyakang pagmata kay wa pa makaluto ang iyakang asawa. Matud pa ni Mrs. Mister ayaw kabala ka paminaw sa programa ni Landong Bisaya. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Gitik-gitikon ka karunjong adlawa sa mga komedya ug awit nga among idalit. Sa mga komedya ug awit nga among idalit. Yes! Di ba? Wow, pagod. Dahil ali diri. Sabat nga diri. Oy, Ginoo ko, ingon dili Sir Lando. Holman na nako akong ex-bay karong Pasko kay ako abitan na sa una di ko. Imo na bala ka. Kapoy na ko naggasto na ko kayo na pa sa gasto kayo. Hoy, siyempre, good morning, mayong buntag niya sa Infinity Salon and Barbershop. Hello, good morning, Angel Milano. Hello, my friend. Good morning, good happy morning lang. Og siyempre ni Jonjo, ni Teddy, Jimar, happy morning lang. Uncle Modi, Uncle Richie, si Dreamboy, happy morning na sa Infinity Salon and Barbershop. Adelina Molina, happy morning ka na tundanan. Sir K. Matilano, good morning.
Siyempre, Sir Kusuba, Tito George, Sir Ken Villamerda, sa Luzon, Tunis Club. Happy morning, Sir Jing Alvarez. Wow, good morning ka. Natong na ingat-ihat lang. Wow, pag kanino to kayo. Mukanta ba ko? Kay manaygon ba ko ninyo? Sa Pasko ba yan, Ronnie Gara po. Hello, good morning, ni Girl Hello. Hello. Good morning diya sa Hunters Bar diya sa Ipil. Happy morning diya si Ma'am Girlie. Correct. I like your bombo, Ma'am Girlie. Kata-kata Pasko do, di ba ka? Di ba? Okay, dala. Nakatatag Pasko. Siyempre, yes! Ribintador, ini ka Pasko, daghang mapahak. Sige pabuto sa ribintador. Bahala ng mga tudlok mapungkol. Ribintador, gamay kaayo. Kusog mo buto, usad ako o gasto. Kung wa kay swerte, looy kaayo. Sa ospital mamasko, dunay kwitis, kawayang kanyon, ug dunay what to say. May baby rocket, ug dunay bawang, may dinamita og whistle bomb. Ribintador, dagang mo tiyabag, mong hilat. Na ospital kay sila nasamdan, sa ribintador na buthan. Merry Christmas sa tanan. I love you, your energy, sir. I love your energy. Hoy, salamat. Salamat, my friends. Si Ma'am Girl Alu, di ba? Hala, si Wing Real. Hala, Pasko na! Andam na! Sigig dakop, sigig palusot, busa dili makurot. Sa alas 12, sa bagong tuig, buto-buto mo grabe og samot. Bintador, daghang mapukol, mapahat. Ang maangol, daghang masamdan. Sa ribintador na buthan. Way bali, way kaso, kay di man patuo. Hala, sigig pabuto. Yes! Ano mo? Hello, si Wing Real. Good morning na sa Dipolog City. Si Annabel Yuta na sa Benceso Sagon. Good morning. Si Kenneth Dikito. Wow, oy. Pinaskuhan po niya na si Kenneth Dikito. Alagay pangayo kay di na maayo, magkagaba na. Ayaw mo pangayog pinaskuhan kay makadimalas na. Ano sa kinabi di ba? Ano sa Very much. Mo di pinakano ayaw mo pangayog pinaskuhan, di ba? Ayaw jud kay dia so. Ayaw dyan mo pangayo o pinaskuhan kay makadaot, makadimalas na siya. Di ba? Sir Paul, Ma'am Christina, magpaabot lang miya. Pipanko, magpaabot lang mi. Mami Arjin, Waji, ginoo ko. Kaming tayo higop og matcha. Waji ni abot matcha. Uy, ginoo ko. Gaw kami Amerikano. Very much! Di ba? Hello, si Mark sa Nugabukan. Happy morning. Yat-yat lang. Siyempre kay Los Talones. Hello, good morning sa ito mga driver. Jor Balumini, si Bastian. Si Dondon, si Chula, si Real Villar. Si Joben Ogben, happy morning. Mother's Day, Jordan, Merry Christmas in advance. Wow. Mami, Dana po, Delvin Apaw, good morning. Wow, si Ate Linlin, Rosales, good morning. Mother Gloria Trio, good morning. Mami Umar, Jero Man Family, di ba? Ma'am Ann Fernando Dispo. O siyempre, Ma'am Dana Alian, good morning ka natong tanan. Atong mga suwi din sa
Balacariondo, diya sa may Santa Barbara. Happy morning. Rafi Guanzon, happy morning. Jerry Garcia, happy morning ka na itong tanan. O syempre kay Luis Talos karon, di Andaman. O, Piet Parilla, Bichang Chang, Kumaring Roxanne, syempre, Atiban May Goder, tumanda, happy morning. Syempre, kay Andaman, sumulos karon, kay Kinuko, kay Andaman, ako, Ruben. O mga musika Bisaya, mga Pasko, wow. Ani, ana, syagit na. Ang ako mga anak, Shy Bright ko Diyos, IC and Tantan, Regine. Marino News FM. Season 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Pag kalami, happy lang. O, diba? Kanang mga lalaking dili kabalaw mangitag chicks mo na hatag pinaskuhan. Sa kinabuhi. Chuma! Very much! Ang moto pas mo. Oy, undang sa amog pamasko be, mura tag tagabayan og arawan aning sa style na. Ay, sige, nasa kinabuhi Dapa happy ma. Onya na. Siyempre sa Milor Salos karola niyan ha. O, di ba? Ano yan ang atong kapalaran karong adlo? Uy, napaong man gara po niya siya gara man kuyawan tani mo. Uy, A few moments later. Yung dari, oy sir, one day na lang, one day before Christmas. Nga ka bar, sa man. Easy. Napo diri ay, di ba? Napo. Sir Lando, dili man ko easy to get, Sir Lando. Pero kung si Lord mo kuha na ko, mukuyo ko eh. Sige. Sige, bantay ka. Unya daw, kaon ka ni Lord. Bantay ka. Bantay ka, tol. Bantay, bitaw. Bantay, bitaw mo reklamo ka. Kaon kang Lord unya. Bantay na ito ka. Ito sa kuhan, Lord. Ito sa pasiyo, Lord. Naglingkod, Lord. Bantay ka, tol. Hoy, ali ka alawaris, no? Hoy, Aris, medyo na kay kakapoy ka alawaris, no? So, always a day of constant tiredness of anger. Mo high blood ka ron, di ba? What? Try lang to go away from the conflicts and prevent showing your worst side, ha? Ayaw dyan pakita. Para sa magumag ka Aris. Ayaw i-limit ang iyong partner's dream just because you disagree with them. Kaya di ka ganahan. Ayaw, Jud. Dapat you have to explain imong rason. Explain imong rason and siyempre your partner will understand na, Jud. Para sa imong kerja mo rin sa karon. Na yung mga weather condition na Jud na will influence sa imong performance sa imong trabaho karon, Aris. So nalang yung mga extra effort karon will help you to do your job lang para bunggam. Para sa imong kayuhan karon, Aris, kung alawalis so imong masabta karon, you will understand that ang mga oras time can heal any emotional problem. So take as much as you need before you love again. Wow! Gugma naman na. Way batasan, Way batasan, Aris. Kujawan tani, di ba? Lang. Oy, Taurus! Little by little. You'll learn to deal with adult issues, Taurus. So keep up your result and will appear more quickly lang. Wala ba na problema. Para sa imong gumagano'ng Taurus, no? I-try po nimo to pay attention karon to your parents' mood. Wow. So your couple is going through tough times. So napo sila kalisod karon sa mga parents karon. Hinungtan awa pod para walay problema sa imong gugma. Para sa imong karyang trabaho nimo karon,
itry nimo katong mga dili financial mo batay ha. Try nimo katong dili makita na unforeseen expenses karon that you will be have to face all by yourself lang jud. Dapat ikaw be careful lang ka with handling money the next few days. No, one day na lang. Pasko bisak talos wala pa. Para sa mong kayuhan mo karon, your relationship issue karon will not just go away. Dapat mangita to kag professional nga help karon if you believe you cannot work things out by yourself. Para wala problema, Taurus. Gemini. Karon Gemini, imong ma-realize karon Gemini, no, you have been leading your relationship karon down to the wrong path. O laing dala na. So it is time to change your attitude lang para wala problema Gemini. Sa imong gugma ay do not pretend things are working right in your relationship ha Gemini. You should evaluate certain things para to continue with your partner para wala problema. Para sa imong character mo karon. Imong masabtag karon nga you don't have what it takes to do what is always dreamed of. Kung gusto na to, mga dyan din mao. So kailangan to ka, you need to come to terms with that and move on na ka, Gemini. Para sa imong kayuhan mo karon, imong magkatunan karon nga when it comes to your professional life karon, not everything can be solved with an answer. Ha, Gemini ha? So in some cases lang, bala ka red horse, beer, wala ka so pretending lang that you have the answers is enough lang Jud, Gemini. Para wala problema, Gemini. Di ba? Uy, Cancer. Cancer, you should reconsider karon the way you face your current relationship ha. So dapat imong i-reconsider karon ang pamaagi usab pagkatubang sa imong current nga relationship. So leave selfishness aside lang para wala problema kay pagkuripot pagkano sa imong para sa imong gugma karon Cancer. Your couple will raise some na mga issue karon in regards to past days o sa mga nangagi aray patay karon Cancer. Dapat you have to show that you have nothing to hide para walay problema. Mauna Cancer. Manangid gani ka nga mag-inom kung laski ka pag panangid ini uli laski pug ka dili hubog gani uli man mo mauna og mag-inom gani ka manangid ka hubog na kadaan para ulig hubog na dili masakoy mga asawa. Very much. Anak na. Para sa imong karirang trabaho nimo karon. Try lang to act, try to act serious and committed at work na ka Cancer ha. Kay man that will guarantee the respect of your bosses lang para wala problema. Para sa imong kayuhan karon, you accelerated work karon pace does not leave time for social life ha. Pantay-pantay na jud ka. So try lang to make some time for friends or your loved ones para wala problema Cancer. Wow! So naman na itong first set ng programang adlaw si Aries, Taurus na si Cancer ang unang set nga mapas mo. Okay nga naman nito good sila. Sige mo to kaya nga naman tinuod man sa nga naigo sila. Dat igo mo no kuyang one di ba di ba pak ganun di ba na po niya, nasuko na po niya siya, di ba? Nasuko na po niya siya, Kay sa tanang inahan diya, nga nagpatutoy, inyong banara jud ang lisod lutaso na. Na po, nagyaw-yaw po rin inanak ko. Hugos mo sa akong bunyag, din mo muhatag di ay. Wala man ta kagigugos, intapad naman ko sa imong bamag papa. Ay lang kabalaka kay sa una imong papa hubog karon ikaw na pod ron. Napo iba nagluya birisi na. Kay malayo pa, naubos na. Unsa ka, di ba? Hoy na po'y nag-wish ni
New phone lang Sir Lando sa Pasko. Ay, kabala ka, palitan tayo kag sale sa quality ka pagkasa. Diba? Happy lang dyan tuloy ko, diba? Happy lang dyan ha. Ay lang dyan ko na. Diba, sa... Okay. Mag-goal ba yung Pasko? Hapit na ba dyan? 24 na. Diba, sunod, 25 na. Hindi ka ba 26 na. Diba, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ano sa kadaan? Happy lang. Hala, kung may tayo ilabay mo na, love you. Kailan na kayo? Hala, pagpagano'n. Ay, hello. Ito masok diyan sa talon-talon loop. Happy morning. Labi na sa Tumaga. Tapos sento na happy morning lang. Labi na sa Kabatangan. Labi sa Bagsakan. Happy morning. Santos Market. No? Kan isto number 13. Mga Enriquez family. Happy morning na Joko Rico. Diba? Hamja Eteri. Happy morning. Hoy na sa Magay. Happy morning. Akong soke na sa kanala. Syagit na pakpakanin. Regine. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Mirisi. Nana po nagyaw diri. Nanasan ning handa sa Pasko alas 12 na mukaon. Bisag gigutom na jud ko pag-adyo. Jawan, gara po ka, di ba? Napo diri, Sir Lando. Masako ba si Kumari, Sir Lando, kung akong ibawas ang kulang niya sa tosino na ibigay ko sa anak ko? Oy, napo diri, unta daw inig Pasko. Kung hindi ka, kung di ka kaya maging mabait, kahit sana maging mabango na lang. Atay ni na. Mabang dili ka magano, di siyo ka. Pasing bango na lang. Regaloy, roll on, ingara po ka. Kung ko yawan sa kinabuhi, Siyempre, ada nga itong, legit ang wawo. Ano nga itong second set sa itong kapalaran karong adlaw. Disyembre 23, 2024, di ba? Hello, good morning, Ma'am Pilsa. Hello, good morning, Sir Eric Valnueva, Ma'am Norma. Good morning, Erma Flor, Isidro, Neil, Crystal, Cedric, good morning. Happy morning na Joko Rick. Ingat ito mga ay bipuada. Di na to i-greet si Romeo kaya ito sa laing radyo maminaw. Joke lang. What? Joke lang, Daddy Romeo. Hello. Diba? Sige na buwi. Ang hardworking ay absent na po. Di gara. Nana po ning hardworking, absent na po doon, no? Gara po na, di ba? Nabuhay, no? Hoy, Leo! Hoy, Leo, i-respeto ang nature's own time, Leo, ha? So, I lang try to accelerate your emotional development karong adlaw. Or, siyempre, bantay ka lang kayo, makaatubang dyan ko na you will face difficulties in the future. Nabantay na dyan ka. Sa imong gumagaroon, Leo, there's nothing wrong. Wala may pagkaon. Wala may masama. Wala daw tanana. There's nothing wrong with dreams as long as you see them as such. Wala ha. So you can expect your significant other to be your match 100%. Dito ka magkano nga, imo lang match 100% yung gara po ka. Kuyawan, tani mo, Para sa imong karakter mo karon. Working under pressure karon mo, Leo, is definitely your thing na siya. So make the most of it lang when dealing with competition at work. Natural na dyan na competition. Para sa imong kayuhan mo karon. Ang kanang pag-concentration man ay susi karon. Consider the care to develop your full potential karon adlaw, Leo.
So dapat you have to learn to wander away from your environment karon. Siyempre, mag-focus ka sa imong own activities para walay problema, Leo. Correct ka na siya. Oh. Wow, bongga man. Kuya Juan man tao, di ba? Oh. Virgo! Oy, Virgo, magkadawat ka good news karong adlaw, Virgo, ha? So, hinay-hinay lang. So, little by little lang, everything starts to get better lang. So, you have just a little patience lang. O, pabtado ka. Sa imong gugma karon, karong adlaw is a perfect day nimo karong adlaw, Virgo, for a romantic evening from beginning to end. Wow, bongga. So, try lang to share every moment with your partner. Good luck, Virgo. Sa imong kargam nimo karon, na mga sayop karon kasaypan lang karon from the past nga imo nang pagatubang well surface karon adlaw nimo. So dapat you have to face them the way you should, ha? Imo nga usay sala nimo, imo jud nang pag-atubangon berg para problema. Sa imo nga kayuhan nimo karon, you must understand karon that you can't keep this lifestyle for much longer. Ha? So financially ron Virgo, no? Bad news are on the way na. Bantay-bantay na ka. Oh, correct. Ano siya? Oh. Oh, naday good news. Hurot na imong go is our Oy, Libra. Naay mag-support nimo karong adwa, Libra, no? Naay mga very influencing people karon. Mag-support nimo og magtabang nimo to learn a lot. You have to seize that opportunity more than any other lang. Sa imong gugma karon, Libra, wala joy makasulto nimo og how you feel better than you. Ikaw lang jud. So, dapat ikaw you have to look for the answers inside you. Ikaw ra jud ang makakuasulbad sa imong kalingon na siya. Oh. Para sa imong kanagdaman nimo karon, try lang to become patient lang, and loyalty role model lang karon, Libra, ha? Asa imong trabahoan karon alawa. Kay maoning duha ka virtues karon. These are two very powerful virtues. Oh, di ba? Wow. Dapat dili ka pwede mo inom og usa ka case, duha na ka virtues. Sara sa mga kayuhan karon, don't let yourself be influenced by comments karon you cannot prove. Ayaw ha. So don't let others manipulate you with that attitudes para walay problema, Libra. Scorpio. O ganong Sir Scorpio nag-apil-apil man diri, joke lang. Oy, Scorpio, naay mga few hidden issues karon sa imong relasyon karon will come out karon adlaw. So you must deal with them carefully lang para walay problema. Para sa imong gugma karon, so dapat imong partner let your partner participate sa mga desisyon karon related sa imong trabaho karon, Scorpio. So your couple's advice can be greatly useful para walay siya. Para sa imong karagdaman mo karon, ayaw ka paglaom. Don't hope for immediate success karon in your recently acquired position karon adlaw, Scorpio. So you must give yourself some time to develop your skills para wala siya. Sa imong para sa imong kayong karon, ang imong partner kinahanglan po to be protected from your family's interested actions karon. Bantay Scorpio, kay remember you are responsible for your couple's well-being above all things para na sa imong kayuhan. So mao na ang atong second set sa atong kapalaran karong adlaw. Si Leo, si Virgo, si Libra, o si Scorpio. Ang ikadawang set nga mapas mo karon. Og nganong nito, di ba? Wow! Mara magyapon, no? Bisag, one day na lang before Christmas. Pero atong gibati, normal nagyapon, no? Walay excitement, o di ba? Di ampo lang para walay problema. Wala sa Pero napo diri, balag ko lang Pinas Quadrando. Basta sakto lang sa Roger Hamburger.
diri o, ladagan gini o, di ba o? Napa diri o. Sobra kahila sila do. O, sobra kahila sila do. Pero alanganin pagkadato, kuyawan, happy-happy lang, di ba o? Di ba o? Napa na? Nakabantay ka sila do. Mas halata ilang hilas kaysa ilang kwarta. Ayaw ko kapila-pila, kau ko'y labot, ana. Ang garap mo ka. Napo diri, o. Sir Lando, musugot ka, Sir Lando. Tagaan kag turotot ka ng Pasko, pero mugahi. Ay, feeling. Di ko, oy, na-try na ako tong Friday. Kato mag-party na mo, ako turot gahi ito. Di ko, sakit ako ang papangin, yung gara. Di ko, oy. Mahala na, di ba? Oh. Oh, ala! Hoy, gali, almas sa oras 11 naman taon, hoy! Lami na ikaon, og lechon! Ay, di ko yung high blood, cholesterol. Grabe na kong kaong og lechon gapon sa kuhan, o, di ba? Grabe na kaong lechon sa Dennis Hardware nga party. Oh, salamat. Hala, samtang naghikay lang atong mga suti paminaw, atong mga inanghan. Nagluto na para sa lang paniod to. Hala, sige na. Siya kita kumaanak. Regine! Marino News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Untay na ay masaag nga ampaw diri ron. Wow. Silang tindahan, silang balay. Oh, ang mga rolling daw, 2 to 3 songs, 5 pesos. 4 to 6 songs, 10 pesos. Oh, maling lyrics, -2. Dili sabay-sabay, -2. Oy, mga sintonado, pauli daw. Kalain. Oy, batasan ang managan, baing gara po. Sige na po. Oh, lapo diri, Sir Lando, kahit kwarta lang, ang moabot na ko ron, ayaw nang inyo ng kalanggok, inyo ng true love, ay ko lang true love yun. Pagpaabot lang, paabota lang ko diya, kay, padalan ka, Kuya Juan, happy lang, kuday ko. Siyempre, ano itong third set sa itong palagay ko na dawa. Oh, wow. A few moments later. Ops, kiri-wops. Wow, kalamit yung kayo, wow. Oh, President John Tilawi lang. 90 sa labalan sa Seafoods. Dahil lang ang 0936-404-0314 o Barcode Grill and Restaurant. So, diba, wow. Dahil lang ang 0905383995 sa libingan. Doon ka tutungo. Paalam na. Secretarios! Secretary Karon, you will post again into the obvious karon with trying to deal with na mga certain past issues ng mga Secretarios, ha? So, it is impossible for you to go on like this. Para wala ikuan sa Secretarios. Sa mga gumagaron, it seems honesty no longer works in your relationship karon, Secretarios. So, kailangan nyo ka mayong decision karon and find out whether you want a meaningful relationship para wala ay problema. Para sa imo, karinang trabaho mo karon. Wala, Joy, sa mga walayo, there will not be room for doubt karon, Secretarios. Labi na, mahimo kag mga decision under pressure. Dapat ikaw be extremely careful ang karong adlaw para sa imo kayuhan karon. You cannot control everything in your life since it is inherently related to everything around you.
So imo dyan na ang pagadawaton sa gitaras kung unsa man kay na maunay imong. Imo na nang. Na-inherit na kanang imo pagka ikaw ay ikaw. Og dili ikaw, ako na lang. Kuya Juan, nasa kanabi ako lang. Ay, Capricorn, you have na kay mga opportunities Capricorn, no, to prevent one of your loved ones from making the same mistakes you do. So make the most of it lang para walay problema. Sa imong gugma karon Capricorn, living together karon is based on patience and tolerance. Pantay jud ka ang Capricorn na. So kining duha ka birds karon will let you and your partner get ahead. So walay TL, ulo lang, ahead man, ate, a foot, ahead man eh. So ulo lang jud na Capricorn, way labo TL og lawas para walay problema. Para sa imong kalagdaban mo karon. Don't brag about sa mga achievement karon to be build level of your partner. So ego and love don't go hand in hand. Para wala jud na, di dyan na magka sabay-sabay. Para sa imong kayuan mo karon, always give yourself away completely karon even though it might look like that walay nag-appreciate ka nimo. So or taken into account. So in the long run, this is what will make the difference lang jud Capricorn. Wow, bunga. Aquarius. Sa kadugayon lang for too long na jud no. Kanang imo pagka-hypocrisy has been allied by the stick in your misery and loneliness. But so ikaw dapat changes are coming. Aquarius, because the best is yet to come. Para sa imo pala. Dito dai ko salamat. May kabalo ka, di ba? Para sa imong gugma karon, kanang imo pagka-magulaan ng is always such a bad company. So don't return to previous relation kanon, just to keep it away. Ayaw dyan ayaw. Gulanon ka, wala ka mag-goal sa imong gugma. Nag-goal ka kay horot na ang imong SRI. Para sa imong career naman mo karon, you will begin to make your own destiny to karon Aquarius. So planning your professional goals will become more important sa imong kinabuhi. Para sa imong kaayuan mo karon, work-wise, changes are never easy. This is easy, especially if you live in a tight budget karon Aquarius. So try lang to cover as much as you can para wala problema. Di ba Pisces, no? May pa-Pisces kay kabalo pa. Kabalo po sa ngalaban na sa problema po. Hoy Pisces! Karong adlaw no, imong something you have to try to understand that some of all things you have been knowingly putting it off are actually vital. Batay vital ha? So be careful lang with your driving today. Ingat-ingat lang nag-drive ka ha para walay problema. One phase, diba sa imong gubagano, one phase is finishing and a new one is starting ha? Karon ha? Capricorn, Pisces. So have a little faith in love lang and syempre, don't be afraid of commitment or the future para walay problema. Para sa imong karagdaman ni magaron, changes in the workplace are closer na jud kay Pisces. So it looks like kanang imong ginabuhat are finally paying off. So nay kausaban karon sa imong workplace. After Christmas na hoy para walay kapoy no Pisces no after Christmas na para walay problema. Sa imong para sa imong kayo garon, try to keep yourself active at all times karon na. So when you reach certain lifestyle, it will be easier for you to start new project. Para na sa imong kayuhan Pisces. Sama naman natong palaragon na adlaw ato lang sa tambal og di siya pwedeng gamitong tambal sa unsa man nga klase nga sakit. Because of Dr. Person, insult your symptoms, get your card, your cash, and transaction slip. Thank you for banking with us. Kay sa atong horoscope, wa pa kay kwarta, pas mo pa yung hala ka lang nga oras lang ko ba yan ato lang ilambay bunay ilabiyog pagpagsyagit na ko man nag-shine bright ko Diyos ay siyang tantan Regine
Marino News FM. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Oh, mao na. Mga kuan manggod mo. Mga chismosa manggod mo. Wow! Inapanta mo kanita Marino News mo. Nagpray nga. Ligko na nga ito. Himso nga itong lawas. Wala'y problema. O sa inyong pag-celebrate sa inyong Noche Buena. Nakaka magkatapok ang tibok pamilya. Wow, happy lang, Jod. Wow, pagkalinito ka, so advance Merry Christmas sa tanan. Okay. Mo panaw ang bayot. Sana all. Wait, Ilonggo to ha, Ilonggo ha. Ilonggo, dili Bisaya garapod mo. Di totoo yan. Okay. Atong hearing. So tayo ito ninyo pagkaswertehon mo karong adlaw sa additional sa inyong pamalit o happy lang o diba? Wow! 463-916 og 092. Wow! Congratulations! So kalimot after sa kong programa Top 20 at 12 by Uncle Ruben Fajardo. Alaw na heart Papa Jones. Yung only Papa in town, mga problema sa inyong gugma. Sa Pasko. Happy morning lang, Johnny. So, nakutatag oras, no? Salamat, magpasalamat ito may pinakanindot, no? Wala man tayo na dawat nga regalo. Pero magpasalamat, Johnny, taga Marino, sa itong mga sunging tipaminaw. Napangta nga forever and ever. Amen ka. Dire sa among istasyon. Adin ay, sa GSMST di ay, dili amo Siyempre, salamat yun sa among broadcast operation supervisor. Wailain si Mr. Renato Sohor, among station manager. Wailain ang butan kugihan matinabangon. Wailain si Dr. Reynalyn Tidahay. Siyempre among broadcast technician. Wailain si Mr. Ruben Cute Fajardo. So maraming na pa yung sa paas kanginan ang tigitik sa kawanangan. Wailain silang Bisaya the one. Ang tigpagkatawa because I'm the only one. Very much! Wala sa akong programa ang katungan pwede maulabon. Ang gitik-gitik pati ng Bisaya. Dili na sa sikat nagkakusong na istasyon. Ang 106.7 Marino News FM. God bless everyone. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Mwah, mwah, chip, chip. Get music.